kining mga tuo-tuo or mga pamahiin sa kasal tinuod ba na? Salamat sa tubag Budsok. Ang tinuray, usa na sa mga sa batok sa unang sugo. Kaya usa sa mga sala batok sa unang sugo kanang lang superstitious belief sa kinat sila superstition sa binisya pagpatuo-tuo. Nga di ta mo salig si Ginoo pulihan nato ni nang hanap og dili tinuod nga pagsalig og pagtuo kay lagi matud pa mingon na ng bagong kanang musuod na sa altars kami nyo barog nga interview na sa pare. Pantay dayon kay ang banab abdi kay tiil tumba niyang tiil o spatos tiil siyang sawa abdik sa kay lihay ang tiil sa babae mo sinipuli mo naka nakadatog yung tiil sa iyang bana di na ko nini di na ko malupit sa akong bana ako na'y hari siya na'y reyna ni akong bana so diwata ka na uy namatay man daw si gagaw na to kung uyuan nagdungan na ba dili ta mo kuan ha mutambong di ta mo doo silang haya kay maharos ta mo ra kamong kay mga matay ta saan naman ka na lang pagtambong makapatay na dili man na mo magbubuot sa kamatayon mana nga that is diwata iya ka nang maglubong at tanan taon nga isa na ng lungon na ading haya unya idudho na ngadto sa bintana kay sugaton sa mga tao padong na ngadto sa kuan kining sakyanan na magpasilong magbanos-banos pagsuong ang mga anak o mga kaliwat. That is superstitious belief. Kaya ang meaning na saludo ta muna sa tatay pero ningat itong pagyukpo siyang kamatayon suong ta do kay patang mamatay. Superstitious ka na. Yan, patutuo ka na. Mo adto ta ang tan-aw ta sa itong kapalaran na may mga tinghamad nga vertigium brighta sa mga banlis nga gagmay dagko si mong pan. May bawaan nila unsay dangatan nimo. Sala na nganong hibaw mo na siya si mong kaugbaw nga di man na siya ginuong may bawog yun sa lantaw sumabot so na nga kaya mga superstitious belief nga supak di ay sa unang sugo mo nang maminaw ta sa mga pagpaambit sa mga katikista mismo sa Wali Supare o sa mga Catholic Faith Defenders Bible Seminar.